Bau. Ya, si kunsara nang terbaun. Kanang sagingan, melampas tanan daw sa mga terbaho sa ilang dinautan. Nga minayo na aman. Muna akong pasalamatan sa Dios. Bisan nawa na ko sa digos. Nagya po nagpaabot gyud po ng mga terbaho. Daghang terbaho oi, tawo. Muna nga ang Ginoo mangita jud paagi. Iyang mga pinining katawan, iya jud tagaan ang terbaho. Muna ko pasalamatan sa Dios. Aman. Salamatan bro sa Ginoo nga diata karon sa panimbahon alang sa iyong kamiyahan. Happy birthday diri sa Salmo. Salmo 108. Wa. Hangtod 1 hangtod 3. Himpit ang akong pagsalig o Dios. Awitan og daigon ko ikaw. Pagmata na o akong kalag, pagmata na akong alpa ug lira, pukawon ko ang adlaw, pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga nasod o Ginoo, daigon ko ikaw, taliwala sa mga katawhan, ang gugma mong walay paglubad, misang ko sa kalangitan, ingon man ang imong pagkamatinud-anon. O Dios, ipakita diya sa langit ang imong pagkagamhanan, ug ang imong himaya diha sa tibuok kalibutan. Sais, luwasa kami pinaagi sa imong gahom. Tubaga ang akong pag-ampo aron maluwas ang katawhan nga imong gihigugma. Diha sa iyang balaang pulay-anan, ang Dios miingon sa akong kadaugan. Bahinon ko ang sikim ug ihatag ko sa akong katawhan ang walog sa sukot. Ako ang gilid ingon man ang Manasis. Ang Ephraim mao ang akong kalo nga panalipod. Ug ang Huda mao ang akong sitro nga harianon. Apan gamiton ko ang Moab ingon nga planggana nga hunawanan ug ang Edomya ingon nga butanganan sa akong sandalyas. Musinggit ako sa kalipay, inigdaog ko batok sa Pilistiya. Kinsay mo dala kalapo?